What's up guys? Welcome back again sa aking channel. Di kami karon sa SRP Backroad para mag-update ko pa nimi guys. Maayong hapon guys. Ari kita agi sa ilawom sa bridge sa SRP ug mag-update kita sa Backroad, SRP Backroad nga gibuhat nga project diri sa atong dakbayan sa Sugbo. Atong tan-awon diri ug ato pagumustahon kung unsa na ang mga kalambuan nga nahitabo diri dapita aron sa umaabot nga natong mga anak ug apo mapahimuslan di kini sa luyo sa SRP guys. Mao na siyang ginganlan og SRP Backroad ug wala pa kay mga agi diri kay wala pa man siya mahuman o makita nyo guys diri guys og ipakita nako sa drone footage. Mao ni siyang SRP Backroad guys. At bangan ni Nayawan. O makita na to diri nga nindot kayo kung mahuman ni siya kay mabahin na ba sa kanan. Dili na nga to gitanan agi nga to sa minlayan sa SRP. O kada buntag ani guys, nagidaghang mag-jogging diri guys. Kay nindot man tigingan kay dili disturbo ba. Wala kay mangagi kay gi-construct pa mo guning maong dalan dire napay magadaghang mga pundasyon nga pambuhat dire guys atong makita guys nga nahinay na gyud nga gipadak-an dire ang kalsada manghinaot ta guys nga padak-an begini kay magkadaghan man ang lumulupyo dire sa dakbayan sa Sugbo. Mauni nga manawagan nato sa gobyerno nga dili gyud tikhikon ni padako ni ato ang kalsada diri aron mapahimuslan sa ato ang maabot nga mga henerasyon diri sa ato ang dakbayan sa Sugbo. O dili lang taga dakbayan sa Sugbo, tibuok na gyud dalawigan sa Sugbo may makapahimusan ni guys ug sa tibuok lumulupyo sa Pilipinas ang mga taong Pilipinhon makapahimo sa dani mga mamisita diri sa Cebu o dira guys nagmunday gibuhat ang pundasyon guys para sa mga drainage siguro ni dire makita na to guys diri sa speaker so tanaw to circle ang porma sa drainage nga ibutang diri sa kalsada ug ang kilid ani dagat man kuan man siya guys. Ang kani sa una gud guys kaning SRP dagat mo kani sa una nga gibunbunan mo ni makita na to nga murag nay mga isla-isla og sa dili pa day guys shout out nito kang Pawix Mix TV Briki Boy Mix TV Garbo sa Sugbo Moto Vlog Kamix Moto kang Tolits Parto ug sa mga 59 ako sa Nodita ug sa mga SG Riders shout out mi tanan diha ug labi na kay paring SG Pilostratos di atad karon nag-update sa SRP Backroad og uban nimin nyo guys ug kani makita na to guys taytayan ni mag-connect ngadto sa Pikas kayutaan diri sa ato ang dakbayan. Tara guys makita to guys og paluparan na sa nakog drone guys.
Kini nga portion guys, pagkagi na ko sa una lapok kay ni pero karon giispalto na. Ato ang mga kaigsuonan nga mga construction worker ug sa mga engineer nga nagdala din napita. Ispalto na nila kani. Padung ni nga to sa SM si side kaning dalana. Lapos ni nga to. Di na kita sa SM si side guys. Mao ning dalan padung nga to sa lapsanan nga to sa SRP. Garita lapos sa Sisilix. Kita na to guys. Napoy daghang mga agi diri. Pero lapos gyapon sila sa SRP padung nga to sa Talisay kani nga tong nasugatan. Og kita padung nga to sa Sisilix lapos sa Cebu Seawall. O diri lang ko to mga guys ako ang vlog. O thank you for watching and God bless.